morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening everyone. Sorry, so good morning din mga maninay no, maayong buntag, maayong buntag. Or magandang umaga sa lahat. I hope na maganda kayo sa inyong umaga ngayon. Today mag-ariba ang pamilya ni Inday Irene kay mag-atumi sa dagat kay among liguan si Sherin kay gikan ni siya gihilantaan mga pila ka adlaw ni siya gihilantan. Sabado ay Domingo mi nangaligo. Basta kay Domingo gilantan nato siya ato nangaligo mi. Panganok nato siya panginit nato siya nya sige samutan kay naligo din pagabot diri sa balay nagpauwan-uwan pa gid siya di nasamutan ni pagka Lunes ug Martes wala na kay estila kay gihilantan. So kagahapon wala na siya gihilantan kagahapon sugod sa Martes sa gabi wala na siya gihilantan. Yung kagahapon nya karon amo siyang liguan sa dagat kay tambal daw ng dagat. So man siya ligo. So liguan mo siya sa dagat kay karon pud wala man pud sila klase. So liguan mo siya sa dagat kay para umapuhon mag-eskwela siya. Paligo na siya. So padulong nami sa dagat guys. Fair na gid mi sa dagat guys. So linaw kayo. Linaw kayong dagat mga maninay oh. Limpyo kayong dagat. Limpyo kayong dagat mga pini. Good morning Dongski. Good morning guys. So i-reveal na mo among dala guys no kay diri raman mi magnapi sa kuan o di ba nagdala mig termos o asa kada na. So nami termos guys kay diri ra mi magkapi sa dagat. While maglantaw-lantaw sa talawran magkapi-kapi mi. Sige na ikuan na. Tama na gon. Isa-isa na lang. O isa-isa ikuan sa baso. Isa-isa sa baso ba? O di ba? Reveal ang kuan, baso, napay termos. Na ay kape o asa kada na mangitag kuan nga nang kuan sa dagat. Nangaligo sa dagat diri nangapi. Tripping kayo. Nagtuo mo, nay ininit. Na ay kape. May padya ka magtimpla sa kuan katong Tupperware nga nay asukar ba ibalin ang asukar dia sa silupin. Iusa na ang pan. Kuan ni oh. Biabrihan Tupperware be. Abri ng Tupperware dan ihayang din dia itungtong ang pan kay para di magbalas-balas. Abri iba, kumahimo diyan na itungtong oh. Kani ding Tupperware mga maninay sa amo din isna kagahapon. Sudlanan ni sa among isna kagahapon. Kagay na panidudong na kuha. Nagluto-luto man kung isnak mga maninay sumao ni ang Tupperware na sudlanan kagahapon. So kani siya nabilin ani nahurot. Ikuan ba? Kuni da. And then danatay bulak no nakaharbat bulak dito sa kilid. Kanang bulak dito na sa kilid pagpalit na mong pan kag ganina akong giibot. Ana ra. Masilyaros so wala din nakagwan pa silyaros nang humol yan dito silyaros sa kuan. Dagat. Dongski lang sa kalam nagtimplas kapis dagat. Siping kayong kuan ni Dongski yo. Nasa dagat yate mga lapwag kita dani impas kita dani gyud. Oh, ligo na. Ay nabenta tay tawel bayaon tadi ay oh. Nagtimpla sa kape sa dagat guys. Good morning, good morning, good morning. Si Dongski, okay kayo nagtimpla sa kape diri sa dagat. Dali mo ka. Sinin guys, oh, prado na kayo guys. Ako na kayo. Ang ibate. Dili, ito na ito mo. Ito na ko plan mo. Muto na kayo. Kasi mga guys. Butay ko palaman bide. Butay ko palaman. Dapan. Butay ang pan. Ako lugar ng anaon. Pikasa sa ang pan. Mama lagi. Masarap sa gabok imong gikuan na rito eh. Yung gamay kaya. Wala man. Oh, aduh. Sino? Tiga pa tara. Magsabaw. Muli ko lagi higop dahil. Nikot sara. Deh, ini. Yo kayo. Dili ako dana. Ate na. No. Ako wala na. Matuluan na ya. Enggak. Ngari yo. Ini kan sakto na yung ano. Ito yung ano. Oh, ini. Ya. Deh. Turun kayo. Mga pita ninyo mga maninay, mga madlang people, mga pita. Ba? Friend. Ligo ka na? Okay. Uy, awo mo. Ikaw ko.
Grabe, kaya rin lang may yung gamot ko, no? Sira na kita kayo. Labi ka ako na. Kalay lagi. No, yan yung kaya lang yung ano. Ya lagi sa ay takay. Ano ba kalungan ba? Ya, ya ta. Kalakaw. Lagang lagi. Lagang lagi. Uy, ba? Ya, para ka. Mamauli na din yung mga maninay, kaya naman namin kaligo. So magikay na ko, kaya mag-uli na kami. Pero inuman ninyo. Inuman sa tingin niyo. Oh. Inuman na, sige. Kuya, inuman niyo. Nari tayo bulak na kuha dito sa dapin tayo mga maninay na. Bulak mo siya nga kuhaan. Kumintan Japan siya pero ambot kong unsay color niya ani nga bulak oh. Nagduda ko murag puti. Puti ni siya nga kumintang. Akong giibot dito sa gipalitan ni Dodong sa akin. Uli nami. Nagubot si Dongski guys, kaya natunok siya sa tuyom. Nara yung mga tunok sa tuyom. Nadiyak-igat man. Pataon na rin siya mga maninay. Oh. Ganina ang dagat dito pa. Karon diabot na siya diri sa among gikuanan sa lingkuran namo kaganina. Pataob na siya, pataob na. So magready nami kay mga ulit nami. Ni atong thermos nara dani guys. Atong thermos. Linisin namin sa nina din. Oh. Linisin sa nila kanina ra linisin. Asa ko na, asa ko. Sige na. So ulit nami mga maninay mo. Magbaklay-baklay ramdani ka dito ra mi sa unahan. Sakay sa motor si Dongski dito ra siya dito. Makakot na, hindi makakot dahil makadago kaayo, bato. Bato Israel. Dami siya rin, pwede dami siya rin. Nadi ko'y kahoy dani ka, mga maninay sa una nga. Among ag. Dani sa una, ang ligo-ligo bitaw. Nani kahoy dani sa una. Ilahang giputol kay ilang giapunuhan sa kuan bato. Giapunuhan nila sa bato kay murag ilang daytan utro. Ang kahoy nga among silang silungan dani kung dani maligo sa una is nawala. Ilang giputol. Huy! Unsa ba siya oh? Hindi po salo yung mga maninay una ay suba. Suba. Magtanglab yun. Kani? Uli na may mga maninay kay nag-ulan na siya. Nagpusog na ang uwan. Uli na may gala ko ng kanahan. Diabot namin diri sa among munting tahanan guys. So, lak. Diabot na gid diri sa among munting tahanan everyone. So, siguro nagkalampag kay asa ko siya kang moswas daw siya. Unya atong kuno nang atong bolak nga atong gikuan. Atong na kuha ang bulak. Ala, nagbulang tayo. So kami ay mangwaswas na. Mangwaswas may mga maninay no nagdadua pag pangwaswas kay tubig grabe ka bugnag. So pangwaswas na siya rin. Wala pa tayo shampoo. Wala pa tayo shampoo. Mangwaswas gid ko kay di pwede pilit akong buko. So dire na tayo tama na akong for today's video guys. Thank you for watching guys. Please subscribe to my channel, like and share my video. Babus bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat. See you on my next mini vlog. Babus.